Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Atong sugdan na atong semana nga good vibes lang. Ug sa mga estudyante diha, bangon-bangon na sanglit unang adlaw karon sa klase sa tanang pampublikong elementarya ug high school sa nasod. Maayong buntag say. Mayong buntag sab Jill, tama ka na Jill, sa niaging semana pa lang gipang-release na ngadto sa mga ginikanan no ang modules sa ilang mga anak sanglit ginapatuman karon ang distance learning. Gawas sa unang adlaw karon sa klase ato sab i-greet og Happy World Teachers Day ang tanang magtutudlo. Sayang atong pasalamat sa atong mga teachers sa ilang pagpaningkamot ug sakripisyo, ilabi pa sa pagpatuman karon sa bag-ong pamaagi sa pagtudlo. Ug subay ni ana mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang teacher broadcaster gikan Davao City National High School nga si Ma'am Christine Joy Cabahug. Samtang Jill, i-share sab kanato ni Dr. Marcelita Handayan Abial ang iyang mga nahimong kontribusyon alang sa iyang mga estudyante kaniadto ug mga kaubanang magtutudlo sa pagpadayon sa iyang pagtabang kanila hangtod karon. Samtang sa Biztalk, unsa kaha ang bagong episode sa I Can See You nga atong atangan sugod unyang gabi. Makachika ni Attorney Resi ang kapuso actress nga si Yasmin Curdy. Una na to makinabi ato mga bisita kay lagi sugod sa klase karong adlaw. Nasayod ba kapuso nga dunay public school sa Davao City nga dili lang ang mga teachers ang nagagamit og biometric sa ilang attendance, sanglit lakip na ang mga estudyante? High-tech! Kini ang Santa Ana National High School sa Davao City, ang labing unang pampublikong high school sa Davao Region nga nag-install og digital monitoring system sa ilang mga estudyante. Gamit ang ID sa mga estudyante, iskan lamang kini sa monitoring device nga nakabutang sa gate aron ma-record ang oras sa pagsulod ug pagawas sa mga estudyante sa ilang eskwelahan. Mugawas ang photo ug pangalan sa estudyante sa monitor. Ma-notify sab ang mga ginikanan pinaagi sa text message. Mga kapuso, karong panahon sa pandemya, kinahanglang mag-adjust kitang tanan. Lakip na ang education sector. O karong buntaga, atong makahinabi ang usa ka teacher na, broadcaster pa. Ang teacher broadcaster, gikan Davao City National High School, si Christine Joy Cabahug. Ma'am Christine, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Hello, Sir Argel. Good morning, everyone. Maayong buntag sa tanan, especially to all the viewers of At Home with GMA Regional TV. Wow, boses pa lang ni ma'am, no? Walay duda, pang broadcaster o dili ba ka pang DJ pa gayod? Yeah, I miss being DJ. Ma'am, since first day karon sa klase sa mga public school sa Tibok Nasod, sa iyong pamaagi ma'am isip teacher broadcaster, paunsa nimo i-welcome ay muhang mga estudyante? Hi! It's another great learning day, dear students. This is Teacher Christy, your vitamin C, the charming, cheerful, and chummy English teacher. Join me as we discover and experience fun and challenging adventures in learning grade 9 English. Learning another language like English will take you to different places. I will help you improve your communication skills while we also explore the world of British American literature, including Philippine literature and other textiles, for you to have a deeper appreciation of our own culture and those of other countries. So, what are you waiting for? It's time for another exciting journey as we power up your English skills. Again, this is Teacher Christine, your vitamin C English teacher, saying, sparkle, shine, and shimmer for your dreams.
Wow! Amazing kaayo mga kapuso. Intro pa lang to ni Teacher Christine ha. Unsa na lang ka o mag-deliver na gid siya sa iyang mga skills sa paghatag niya og lessons. Ma'am, katong time nga nag-call for application ang DepEd for teacher broadcasters. Ngano ka nagka-interest, ma'am, nga mag-apply? O nag-apply ba jud ka o gi-recommend ka sa inyong eskwelahan nga maging usa nga mahimong teacher broadcaster? So, what are you waiting for? Grab your pen, paper, and self-learning module. And let's begin the next episode of an exciting journey in learning English. Are you ready? Let's go! So far, regarding aning call for application sa DepEd, nakadungog na ko. And from my end, ulawon ko nga, on TV? Pwede man siguro sa eskwelahan na lang na pwede na ako ma-expose ako sarili maski sa YouTube lang sa mga estudyante, mga anak lang good. Pero lately, during the new normal setup, sa gungsun po na mo ang mga webinars, especially sa Division of Davao City and even sa DepEd Region 11, nga kinahanglan may ma-expose ang mga sarili when it comes to webinar hosting. So I was called up by my education program supervisor sa DepEd Davao City Division, si Dr. Mian Humuad, na to take the challenge of becoming kanaganing webinar host. So dito ko nagsugod sa kanang mag-practice on camera, nga kailangan mo tutok sa camera. And then later on, after that call for application to batch 2, ningon siya nga, ma-apply ka, sige na, go na. I think you have the opportunity to do it. Pero at that point sa batch 2, adjud na ko na dayon kay kulang sa oras and I have to do preparation. So kailangan ako mismo mahimo sa video, ako mag-concept sa lesson, ako mag-present dito sa DepEd for their submission. And karon nga batch 3 na, ayun, giingnan na jud ko niya nga, go na. Do it. So, yeah, daghan kayong salamat, Ma'am Mayan, for the opportunity. With that challenge, ma'am, no, naplano na ba nimo, ma'am, unsa nimo pag-execute sa mga materials for TV and radio isip teacher broadcaster? From the moment na we had a training, ang giingon sa mua is tutuki ang imuhang lesson, tan-awa kung unsay pwede nimo ma-deliver, gamita imong heart, imong kasing-kasing para ma-deliver imong method. And most of the time, pagka na ganing opportunity nga pagpangandam na ako sa akong sarili, first things first, I have to face the camera. Magtuturo ako sa harap ng camera. Tapos, daghan kayo bata mo tanaw sa ako. Medyo cool ba siya in a way kay it will be broadcasted magud sa tibok Pilipinas. But dako siyang hagit bilang Dabawenyo na maipahatag po na ako ang akayahan para sa DepEd, para sa mga bata. So when it comes to sa mga lessons, ginatanaw na nako karon ang flow sa most essential learning competencies. Ginatanaw po na ako ang modules na available. Kung kani adto from a plain teacher karon teacher broadcaster na. So ma'am, syempre unsa ang mga trainings kay imong naagian na? From our training na tulo ka adlaw for Zoom, itudluan mi og personality development, how we look on TV, on screen, kung saan mo pag-deliver sa mga skills, kung saan paghimo sa amo ang branding. When you say branding, kung kinsa ka on screen na dili ka malimtan sa imong viewer, mga nitty-gritties sa tanang mga buhatonon sa isa ka broadcasting or broadcasting system or sa mga broadcasters mismo. Tapos gituduan ko mi og mga behind the scenes. Specifically naa sila Ma'am Jessica Soho, daghan kaayong mga personahe nga niadto og mitabang para sa DepEd TV production who trained us kung kinsa mi karon regarding sa amo ang teacher broadcaster. So with that, ma'am, paunsa ka nag-a-adjust sa new normal sa teaching methods? Recently, nagabuhat ko og content, like naga-PowerPoint presentations ko. Inatanaw na ako ang mga learning modules sa mga bata, kung appropriate na ba siya. Naami mga plans na gina-prepare actually, and kung how long will that task or activity sa mga bata will consume, within a week ba siya or kaya ba siya for another week. Unang, as a teacher, recently po, nagtinabangay po mi nga magbaat og kanang mga modules para sa mga bata. Stapler diri, stapler dito, distribute diri, hatod dito. So, bilang maestra sa DepEd, dako kay siyang hagit kay karon going na gid mi no. It's really a signal, it's really a go signal na unya. Kanang kami from our end, lisod kaayo nga magtudlo og ingon ani nga sitwasyon, mingaw ang eskwelahan pero sa among kasing-kasing bilang mga maestra nagdilaab gyud amo ang willingness nga motabang sa mga bata para ipadayon ilang pag-eskwela. Wow, what a great word no to start the classes for this school year. Dahan kay salamat Ma'am Christine ug saludo mi sa imuha ug sa tanang teachers
nga naning kamot gayud aron mahatagan og maayong edukasyon ang kabataan nato luyo sa atong kahimtang karon. Thank you ma'am og amping pirmi. This is also one way of saying, mga bata, sa mga nananaw karon, halig lang. We can do this together. Kapit bisig, sulong edukalidad. Daghang kayong salamat. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of time ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso, welcome to Bisto Karong Buntaga atong makauban ang kapuso actress, walay lain kundi si Yasmin Curdy. Maayong buntag, Miss Yasmin, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na, and of course your family? Okay naman ako, attorney. Maayong buntag sa'yo at maayong buntag sa buong Mindanao. Ayun. And of course, ngayon magsi 7 months na naka-quarantine tayong lahat. Ano naman ang pinagkabisihan mo to somehow become productive while staying at home? Naging plantita ako for a while. Yun, tapos dahil mahilig ako magluto, so yun, puro luto. Tapos ano pa ba? K-drama, ang inaatupag. Maraming nakaka-relate dyan. Of course, si Ayesha, ano yung mga naging bonding moments niyo naman? Ayun, we cook together, we bake together, and of course, si Ayesha kasi mahilig sa arts and crafts, so sinasamahan ko din siya sa paggawa niya ng ganon. At dahil yung mga bata ngayon nahihilig sa TikTok, ako yung taga-video niya, ganon. Minsan kung nakikita niyo yung mga videos ng anak ko, actually ako yung camera woman doon. Pero ngayon talaga, we're very busy talaga kasi dahil may online classes yung anak ko, everyday yon. At dahil marami siyang mga asynchronous sessions at kailangan namin talaga siyang i-guide ng mag-asawa. So, ang nangyayari sa amin, salitan talaga when it comes to Ayesha dahil sa sobrang daming task ng school. It's very evident na you've made a lot of adjustments for this particular year. But with the promise episode naman, Yasmin, what's going to be your role here? My role, yung pangalan ng role ko dito is si Clarice. Clarice ay magiging asawa ni Frank, which is Kuya Paulo Contis. College sweetheart sila ni Frank. Very thoughtful siya, very caring, empathetic, ganon. She's very artistic and creative, ganun yung personality niya. And meron siyang painter din siya, meron siyang mga exhibit, ganun. So, yung character ko dito, mamamatay ako dun sa episode, and her passing will deeply affect Frank talaga and causing himself to isolate himself from the rest of the world. So, yun na, dun na papatuloy yung kwento. Nako, excited kami na mapanood ang I Can See You The Promise episode. Imbitahan natin lahat ng ating mga kapuso to, of course, watch The Promise. At sino ang mga makakasama mo dito? Yes, ang mga makakasama ko po dito ay sila Paulo Contis, Andrea Torres, Benjamin Alves, and May Bautista, directed by Direk Zig Dulay sa GMA. Kaya sana po manood po kayo. Right. Manonood kami lahat, Yasmin. Don't worry. Thank you very much, Yasmin. It's so heartwarming to talk to you this morning. Maraming salamat. Salamat! And that was Kapusong Yasmin Curdy. Tutok lang mo mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka award-winning teacher ug international scholar, si Dr. Marcelita Handayan Labial. Dr. Marcelita, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag say ug mayong buntag mga kapuso sa tibuok Mindanao. I am very happy to be here. Ma'am, pila na ba ka katuig nagserbisyo isip usa ka teacher educator ug presently asa ka nga educational institution nagatudlo? Dili gid unta na ako ni gusto iingon og pila na katuig no kay inyo dayong matag-an akong edad, no? Pero joking aside, this is my 26th year in the teaching profession, and right now I am connected with Capital University Graduate School as a professor. But when I received the award given by Metrobank Foundation,
I was connected with Xavier University High School. In 2010, giila ka isip Metrobank Most Outstanding Teacher Awardee. Unsa ba ang imong nahimong significant contribution sa education sector ingon man sa community, ma'am? Usa ana sa mga butang akong nahimo kana bitaw I bring out the best in people. So I'd like to qualify that no kanang I bring out the best in my students. For example no in before ko na awardan daghan kaayo ko og nahimo nga mga champions nga mga estudyante under my coaching labi na sa field sa speech no so naghatag mi og dungog sa eskwelahan sa Cagayan no sa syudad og even sa region kay we competed for national levels man sa katong mga competitions nga among giapilan. So not only sa mga bata no nga akong bring out ko I bring out the best in them. Sa mga teachers ko before when I was connected by the Xavier High School, I was also bringing out the best in my teachers. In fact, I helped them in really pursuing their master's degree, katong gusto na maghuman sa ilang PhD. I also supported them and I even looked for scholarships. No? Now, balik ka lang po na ko tong sa mga bata, no? Nga, na ay mga bata before when I was still teaching. Kaya ito mga bright, mga maayong mga bata ba, pero gali financially. So, ako silang gipangitaan og scholarship and so I approached one benefactor para nga matabangan ang mga bata nga mahuman gid sila sa ilahang high school nga dili na sila gali magproblema kung asa sila mangita ibayad sa tuition. And I was also engaged actively on teacher training, no? So teacher training dire sa mga sa school nga level, sa city nga level, sa regional nga level. So even sa national level kay I was also a national trainer for teachers. So kana mo na og sa komunidad also napud mi outreach program no sa una kanang sa DSWD Home for Girls when we provided no I was the initiator of we provided kanang literacy program kani bitaw sa mga bata bitaw nga naa sa Home for Girls and we provided them together with the English department sa katong school nga akong connected to before. We provided the kids with books and then we taught them how to read. Ma'am, after being awarded as the outstanding teacher, paunsa nimo napadayon ang pagpatuman sa imong mga lakang sa pagpalambo sa matang sa edukasyon hangtod sa karon? So when you get an award, it's not just an award for decoration. Mura na siya kibali og imong gahom pero dili na siya nga ipanghinambog, gahom na siya para maitabang nimo sa ubang tao, no? So after the awarding, nagpadayon ko sa akong teacher training, no? So kana nga aktibidades no pag-train sa teachers dili lang na siya nga diri nako gahimuon sa Pilipinas no nahimo sad nako na siya sa abroad. In fact, in 2018 I was in Ohio, Kent State University in Ohio to train teachers who were coming from different parts of the globe who were scholars sa US who went to the United States for a special program. So I was given 2 occasions there to train teachers, no, particularly on the integration of technology, particularly ang Edmodo nga technology and ganing handling large classes. So duha to ka buka trainings akong gihatag dito sa Ohio in 2018. Ma'am, unsa ba ka importante ang self-improvement ingon man sa imong profession as a teacher? When you are a teacher, di ba nakaagi man gid ta og nag-eskwela ta, di ba magsango man gid ta sa maestra, no? So, kung ikaw ang maestra, mosango ang mga estudyante sa imo. If you are limited as a teacher, so limited pud ang imong ma-impart sa mga bata. So, if you have improved yourselves professionally and personally also, di ba you have more opportunities to help matabangan nimong mga bata. Kita na bang mga maestra kay dili lang mga bata ang natabangan, napay mga ginikanan, napay mga other stakeholders. So if you are kaning teacher nga dili ga-improve sa imong kaugalingon, gamay ang imong maitabang na ako I am a believer really sa saying bitaw nga you cannot give what you do not have. So kung limited ka or wala ka ana, wala kay maitabang.
Daghang kayong salamat Dr. Marcelita sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug padayon nga mahimong inspirasyon sa mga kabataan ug sa uban pang mga teachers. Salamat Sadsay, salamat mga kapuso. Side do na may bagong tahas karon ang magtutudlo nga si Christine Joy Cabahog, isip teacher broadcaster. Pero gidawat niini ang challenge aron mahatagan og maayong edukasyon ang mga kabataan. Jill, sa nadawat nga pasidungog ni Dr. Marcelita Handayan Labial, hangtod sa karon, iyang ginapadayon ang iyang advokasya ug maayong impluwensya alang sa iyang mga estudyante ug sa iyang mga colleagues sa teaching field. Samtang say hands-on sab si kapusong Yasmin Curdy sa pagtutok sa iyang anak kasi Ayesha sa online class. Gawas ni ana na manage sab niya ang oras isip usa ka inahan, asawa ug artista. Gani atangan nato siya sugod unyang gabi mga kapuso sa GMA Telebabad nga I Can See You, The Promise episode pagkahumana sa Encantadia. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Henry B. Adams nga Teachers Affect Eternity. You can never tell where their influence stops. Haom sa tong episode karong adlaw. Mag-uban-uban na sabta ug mapuhon mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.